Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis o sa Diocese sa Pagadian. Ako nga timbaya sa tibuok nga katawhan nga Pilipinhon tungod kay karong adlaw, adlawng Lunes, Mayo 12, mauman ang piniliay ang midterm elections. Hinaot nga ang katawhan nga mga Pilipino mo butar sa ilang subay sa ilang konsensya. Hinaot nga mopili kita sa mga tao nga dili ang pangandoy mao ang pagyatak sa tawhanong katungod aron sila mao ang mamuno sa ato nga nasod. Dili nato butaran ang mga pundok diin ang pangandoy mao ang pagkahimo niya nga usa kadako nga tawo o iya nagisalikway ang tawhanong katungod, walay respeto sa uban. Busa hangyon ko kamo nga mopili sa tawo di nang atong ugma mao gayud ang ihulma aron adunay kadagayaan sa ato nga nasod. Ako di ay sa dili pa ko mopadayon, ako usa di ay nga pasalamat niadtong Mayo 9 ato nga gisaol, ato nga gihimo ang graduation completion didto sa St. Mary's Theologate diin tulo ka seminarians ang migraduate aron mo paabot sa ilang ordinasyon pagkadiakono. Sila si Seminarian Clive Jari Kingko sa Diocese sa Pagadian, si Seminarian Ariel Nalunar sa Archdiocese sa Zamboanga, o si Seminarian Kelly James Puyod nga taga sa Pangdalaga, Archdiocese sa Osamis. Salamat sa ato nga rektor dinha sa St. Mary's Theologate, si Monsignor Joel Montide Ramos, uban usab sa tanan nga mga formators. Ako po di ay nga pasalamat sa ato nga gihimo nga instalasyon niadtong Pizza Jizz Sabado. Si Father Nestor Duhilag sa Clarin atong gi-install pag sa mga alas 9 sa buntag ug sa hapon sa alas 4 ato nga gi-install isip Kura Paroko si Reverendo Padre Loloy Balbuena. Kagahapon, Domingo, Mayo 11, sa mga alas 9 sa buntag, sa mga alas 8 sa buntag, ato nga gi-install isip Kura Paroko si Reverendo Padre Ernest Kulanag didto sa Macalibre Alto. Ingon usab sa hapon si Father Darrell Rosales o si Father Jerry Lawrence Tautuan gi-install. Father Darrell Rosales isip Kura Paroko sa St. Michael's Parish o si Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan isip iyang parokyal vicar. Usbon ko karong adlaw adlawng Lunes mao ang eleksyon. Pero dili na ko pud kalimtan nga niadtong Pizza 9, Sabado, Biyernes, Pizza 9, Biyernes, dito ako sa Danlugan, Pagadian City, o mihimo ako sa misa sa alas 5:30 aron pagpakiguban sa katawhan sa Danlugan, Pagadian City, aton silang nobina sa alang sa ilang patron ni San Isidro Labrador. Akong pasalamat ni Reverendo Padre Nestor Bahala o ako pong pasalamat sa mipakaon kanako si Mr. and Mrs. Macario Sipada. Salamat kaayo Mr. and Mrs. Macario Sipada dina sa Danlugan, Pagadian City. Usbon ko kagahapon Domingo usa ka sa ulugan
nga maanindot kaayo kay gitawag man kini og Mother's Day. Atong hinumduman nga ang amahan mao ang kasing-kasing sa kinabuhi, apan ang inahan mao ang pinitik sa kinabuhi. Father is the heart of life, mother is the heartbeat of life. Busa sa atong pagsaulog sa Mother's Day, salamat kaayo. Ug karon atong iampo ang ato nga mga katawhan nga sila mopili og insakto nga tawo nga tarong, tawo nga nagunahuna sa kaayuhan sa lungsod, tawo nga maoy mudala sa rinda sa pangagamhanan din iyang dadon ngadto sa maayo nga dalan. Usbon ko, butara na to ang tawo nga adunay is history of accomplishments. Kanabang nakatabang na o dili lang nagplano nga mutabang. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Lunes atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan, ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan, ablihan sa portero, aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa ihang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kapangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung natuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon kagahapon ato nga gisaulog ang Mother's Day. Kagahapon usab atong gisaulog ang gitawag og Good Shepherd Sunday. Kay kini gaistorya man kung kinsa gayod ang atong Ginoo si Jesus. Ug karon padayon nga gidescribe kinsa ang maayong magbalantay sa karnero. Dinhi atong makita og atong nadungog nga ang maayong magbalantay sa karnero mao di siya nga moagi sa pultahan. Unya ablihan sa portero og makasulod siya ug ang mga karnero mamati kaniya. Nindot kayo niha. Kana bitawng naghisgot bitaw nga kita nakaila sa tingog sa atong magbalantay. Importante kayo kini tungod kay nagpakita man kini sa close relationship between the sheep and the shepherd. Kini gasaysay bahin sa mainito nila ug maanindot nila nga relasyon. Ang karnero nakaila sa tingog sa iyang magbalantay ug ang magbalantay nakaila usab sa iyang mga karnero. Mao man bitaw nga karon atong gipadayon ang gitawag og Good Shepherd Day. Tungod kay kagahapon mao ang gitawag og Good Shepherd Sunday o
sanglit karon tukma usab kaayo kay kita mo pili og atong mga leaders og hinaot nga sila ang atong mapili mga maayong magbalantay sa karnero. Dili sila mao ang mga musibsib ra hinuon sa mga grass, mga sagbot. Sila ang mga maayong magbalantay mudala sa ilang mga karnero ngadto sa daghan, tambok o green nga mga sagbot. Nagpasabot kini nga gialimahan pag-ayo sa ato nga magbalantay sa karnero ang iyang mga karnero. Usbon ko, ang maayong magbalantay sa karnero muagi sa pultahan. Ang maayong magbalantay sa karnero mutawag sa ngalan sa iyang mga karnero ug mamati kaniya ang mga karnero. Ang maayong magbalantay sa karnero mo hatag sa maayong nga sibsibanan aron iyang alimahan ang iyang mga karnero. Mga igsoon, maanindot kini nga sambingay bahin sa pagpangalagan. Nga kita mupili og ato nga mga leader nga andam nga muhalad sa ilang kinabuhi alang sa mga karnero. Ato yung hinumduman ha, kinibitawng usa ka teksto nga gaingon, no greater love than this, to lay down one's life for his friends. Mao kini ang tinuod nga magbalantay sa karnero. Dili siya mag-una-una aron iya lamang nga salbaron ang iyang kaugalingon nga kinabuhi. Sa didto pabitaw ako na-assign sa Basilan na naguol yung kayo ko kining murag nasakitan kayo ako sa usa ka pare ug sa duha ka madre nga sa dihang giatake ang lungsod sa Maluso, sila gadali-dali ug ilang gibiyaan ang maong lungsod. Nasakitan ako tungod kay dili man kini mao ang imahe sa maayong magbalantay sa karnero. Ang maayong magbalantay sa karnero mupundok o muatiman sa iyang mga karnero. Apan niadtong yugtua ang usa ka pari naguna-huna lamang sa iyang kaayuhan, midagan sa Isabela, midagan ngadto sa Zamboanga, ug siya nahimong dili maayong magbalantay sa karnero. Mauusab ang duha ka madre, mibiya, miadto sa Isabela, midagan ngadto sa Zamboanga. Wala nila mapuy. Wa mo ko mag-ingon nga ako kining santos gud kayo ako. Pero ato yung paningkamutan isip mga leader nga dili lang kita maghuna-huna sa atong kaayuhan kundili kita daw usa ka kapitan sa barko nga ato gayon nga dapigan ug atong bantayan ang atong barko o kita ang katapusan nga mobiya sa atong barko. Mausab kini ang akong hangyo kung kita nag-alagad dili kita maghuna-huna sa atong kaugalingon lamang. Kita maayo nga magbalantay sa karnero o ang maayong magbalantay sa karnero andam magpakamatay sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon tungod kay padayon man kini sa saysay bahin sa mayong magbalantay sa karnero. Mo man bitaw nga ako pong nakita sa akong handurawan ang mga ginikanan. Dina sa tagsa-tagsa ka panimalay ang mga ginikanan mao ang maayong magbalantay sa karnero. Kagahapon samtang ako ga-install ni Father Ernest Kulanag mga alas 8 ug sa diha nga gisugdan ang seremonyas akong nahinumduman ang akong mama ug papa
Nahinumdum ako kanila tungod kay Mother's Day man. O akong nahanduraw ang mga pag-antos sa akong mama, sa akong papa. O dinhi akong nakita nga sila nagapakita gayon sa pagkamaayong magbalantay sa karnero. Good Shepherd Sunday kagahapon. Mother's Day kagahapon. Salamat mga mama ug papa. Salamat mga mama sa pagkainahan. Salamat usab mga papa sa inyong pagkaamahan. Hinaot nga atong pasalamatan ang ato nga mga ginikanan. Good Shepherd Sunday kagahapon. Ug karon atong gipadayon ang maong kasaulugan labi na gayud tungod kay kita mubuto man og mga leaders alang sa atong gobyerno. Good Shepherd Sunday, atong hinumduman ang pagpang-alagad ug atong tan-awon ang kinabuhi ni Kristo nga midupa didto sa krus isip iyang katapusan nga pagpakita sa iyang gugma nga ri kanato. Ang ato usab nga mga ginikanan mauusab ang nagpakita sa ilang timos ti unay nga gugma isip mga maayong magbalantay sa karnero. Dinha silang tagsa-tagsa kapanimalay. Ikaw, kung aduna ikay mga trabahante, usa ka mayor, usa ka ikaw ka magbalantay sa karnero, usa ikaw ka principal sa eskwelahan, usa ikaw ka maayong magbalantay sa karnero, o hinaot nga imong bantayan ang imong mga estudyante, ang imong mga teachers, ikaw principal, supervisor, division superintendent sa eskwelahan, ikaw ang magbalantay sa karnero. Mga mayor, ato gayon nga unahon ang kaayuhan sa katawhan, kay ikaw man ang magbalantay sa karnero nga mao ang panon dinha sa imong lungsod. Nindot kaayo ang ato nga ebanghelyo karon, tukma kaayo sa atong kasaulugan, sa atong pagbutar kung kinsa ang atong hatagan sa yugo sa pangagamhanan nga mao modula sa rinda padulong ngadto sa maayo nga dalan. Hinaot nga kita mamahimo gayon nga mga tinuod nga mga karnero ug mamati kita sa tingog sa atong mayong magbalantay tungod kay kita nakaila kaniya ug siya usab nakaila kanato. Maayong magbalantay sa karnero, mga pari, mga obispo, mga madre, santo papa, mga prinsipal, mga mayor, gobernador, mga senador, labi na gayon ang presidente sa Pilipinas. Hinaot nga ang atong presidente makahatag gayon og kaayuhan. Hinaot nga dili niya hunaon ang iyang kaugalingon, ang mga panghitabo sa atong nasod, diin gipamaligya ang mga bulawan, diin gikuhaan ang budget sa edukasyon, sa PhilHealth ug uban pa. Mga kinaiya kini nga wala mahatukma sa maayong magbalantay sa karnero. Hinaot nga kamo mubuto sa tao nga adunay panglantaw sa kaayuhan sa iyang katawhan. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon, dili alang siyang kaugalingon kundili alang sa kaayuhan sa haring lungsod. Sa dili pa ko mutalikod, ako di ay nga pasalamatan ang katawhan sa Makalibre Alto dinha sa Lopisaina, labi na gyud ni Frida ug sa tanan nga mga lideres. Ako pod nga pasalamat sa mga
PPC dinha sa St. Michael's Parish dinha sa Tangub City. Kay kagahapon ato man nga gi-install isip kura paruko si Reverendo Padre Darrell Rosales ug ang iyang kaabag nga pare si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Karon usab karong hapon eleksyon man sa buntag ug padayon sa hapon, pero ako moadto sa Aurora Zamboanga del Sur aron mohimo sa nobena sa San Isidro Labrador. Busa alas 5:30 mumisa ako dinha sa Aurora Zamboanga del Sur. Ug sa Mayo 13 sa buntag piyesta sa Lantian Labangan Zamboanga del Sur ug mumisa ako sa alas 9 sa buntag sa ang ilang patron mao ang Birhen sa Fatima. Ug sa hapon sa Mayo 13 sa alas 3 sa hapon muadto ako sa Tunggo aron akong buhaton ang pagpanalangin sa usa ka balay didto. Busa mao kini ang ako nga schedule. Pizza 12 karong hapon muadto ako sa Aurora Zamboanga del Sur alas 5:30 mohimo ako sa misa alang sa nobena ni San Isidro Labrador. Ugma sa alas 9 Fiesta Mas dinha sa Lantian Labangan Zamboanga del Sur ug sa hapon moadto ako sa Tunggo. Ug sa pitsa 14 sa mga alas 6 sa buntag mumisa ako ug akong i-install isip kura paruko si Reverendo Padre Celestino Palma dinha sa Tudela. Unya sa alas 5 sa hapon mumisa ako dinha sa Tambulig, Zamboanga del Sur sa Mayo 14. Karong adlaw po di ay o kagahapon Domingo ako day nga birthday greetings ngadto ni Father Timmy Ruben ang ato nga bag-o nga kura paruko dinha sa San Antonio Abad Parish, Labo, Osamis City. Ngadto kang Father Timmy Ruben, happy birthday. Ug sa tanan nga gasaulog silang mga birthday, padayon kita nga magpasalamaton sa Ginoo. Moadto kita sa Kuta Shrine, mudagkot sa kandila. Kamo nga anaa sa Mahayag, kamo nga anaa sa Tunggo, kamo nga anaa sa Kapatagan, ang anaa sa Maigo, ang anaa sa mga lain-lain nga mga lugar. Muari kita ug mudagkot og kandila aron atong ikapakita ang atong gugmag pagmahal sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Kuta nga maoy gaagak usab kanato padulong sa iyang anak. Ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab akong timbaya nga moadto gayud kita og mamutar. Moadto kita sa tong tagsa-tagsa ka presinto. Moadto kita og dili kita magpaabot nga hatagan kita og salapi isip bayad sa atong boto. Dili kita magpaabot ni ana. Busa mo report kita o mo butar subay sa atong konsensya. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon nga magampo, ang pagampo kusog nga mo'y muhatag kanato og gahom aron kita makapadayon sa atong paglawig. Pray more and power will be with you. Sa kanunay nining adlaw magampo gayud kita aron ang hustisya mao'y mopatigbabaw ug sanglit ang hustisya mao may mipatigbabaw, adunay kalinaw, adunay peace and order because of justice, because we implement the law. Hinaut-unta nga mao kini ang diwa karon sa ato nga pagsaulog, sa atong pagbutar ug sa ato usab nga pagpamati
kung kinsa ang mudaog. Hag-ahaton ko kamo nga moadto usab sa Kuta Shrine. Mudagkot kitag kandila alang sa kalinaw sa atong nasod. God bless. Mabuhay tayong lahat.